Kaniha pa may buntag sayo kay mi dire. Kauban naman si Inday Kabkab. Nya kay kaingon na mo kuan pa kanang sayo kayong mo update. Alas 8 pa man di ay karon alas 8 pasado na. So naghulat-hulat mi. Tuwa sila dito na malito. Rosariohan. Nara Inday Kabkab. Manang amo Inday Kabkab. Maglaag sila. Namalit sila Rosariohan. Malit. Ha? O na yo. Pila. Oo. Friendship ninyo ng duha kay first time ninyo Mag-meet, together. Asa man si Ma'am Lu? One day di kung matouch ang screen mo, Muhunong? muhunong siya iyaha. Kaniwa jud. Di siya pwede i-touch ang screen. Unya na lang ni kuan i-live nato kaya di amanoy akong kuan. Kauban ako si You Do Not Girl. Ah, You Do Not. si Edonot. Hindi. Gani harami niya kay kanang sige lang kung Nagtambay balik-balik. sa kuan. Si Nagtambay Inday, sa kiyanan. si Inday Kabkab pa istoryaha. Nagtambay pa mi sa kiyanan ibang gusla sa biyahe. Tuwa nagtimo-timo, nagbitbit og bugon kinalimot dag plato. Tuwa nakapalit nagplato. Ginoo. Ibutang sana dito sa kotse. Butang sa sakyanan. Ayaw na dagoy Ginoo ko kakapoy. Kay gidala man niya ang tubig. Ibutang na dito ko si Sabi balik dito bi ambing kuan. Ayaw lang Inday. Ha? Sa man nato bus 3 ra man. So si ilan tong akong kuan. Ikaw lay adto daga. Unsa man? Oh, Kani may atong bit. oh kana mo'y bitbiton. Di lang Ida tubig dito. Dili niya. Mangingi niya ta. Dili kita ko dili na tapos. Unya, oh, ibilin na lang ibutang dito sa kuan sa tiyan. Ano na idang tubig. Kana lang sa akong sa driver seat lang ga. Hi. Diyan taw natupad na ang pangandoy. Makaari berhin sa Simala. Dili kita makakuan ani live. Di record ra gid nimo. Ay kato. Hain naman tong akong gamatoy. Dira asa man tong kamera? Saksak ni dagan siya nako. Kapit na yan da si Inday. Dira ang linya taas kayo gid ang linya. Damo dito duha. Dito mo itaas kayo. Oh dito ba? Tao kay. Ako mo i-withdraw. Ashley? Ashley? Ako saning ikuan, ako saning i-stop kunya na lang ako. Bibi Ashley, ato dito ko. Diri sunod lang ba? Gawi diri sa kandami. Mao na ni, di anami. Inday Kabkab. Hello. No. Kaduaw na po kog utro. Hello. Sa usto. Sa una, dili ko ni isda. Pwede guro mo walang piso. Mao man na among arion diri kami diha sa Inday Kabkab nagkuyog ni karon. Asa man sila? Nasa Inday Kabkab. Si Inday Lucy, lubot ray nakita. Oh, mao ni. Ay. Gunit ba? Gunit sa bag ni Mami. Tubig ha.
Ha? Parehas na silang buwan. Oh, hindi kabkab. Hello. Kaduhan na nakari. Kaduhan ang pa. Mm. Salamat sa instrumento. Sino nga gawid sa kamera. Thank you. At ang hinahano, nangandoy siya mo. Mama mo. Ako sa ning iok. Okay na, nag-play na na. No, 4 seconds 5. Di ano misod. Naglinya namin. Naglinya namin diri, nagbili namin mga chinilas. Sinilas. Ayaw ikaw magkuha ang hindi. Ay ako na natin. Mga chinilas, tuara, daghan ba ayo. Diri, di jud mawa yung chinilas. Diri, bisang pag-gold na yung chinilas. Di mawa, way manguha. Ayaw lang po pag-gold chinilas. Bugat na. Siguro kuha ko dyan na kay gold na gold. Dara, hayag na. Kuhaan din siya. Sus, kagwapa. Uy, make-upan mata ni. Nasilaw kahayag. Ang gana ka sa Kakain naman to. Hindi ano yung nakagawas, oh. Oh, ang uban ni gawas na. Uban ni pauli na kami padong pa. Nung nag-ingon, ayaw kong atika kay pauli na ko, ikaw padong pa. Sa? Asa man ka nagpadong? Nami ang pamati bay, nahanami siya balay siya. Inahan sa kanunay panabang. Berhin sa Simala. Di anami. Sige, pag-play di. Kaya mag-play po ko diri ako. Ako na nagpasa na. O imo na lang i-asa na nila. Bahala na ani yung sao. Pwede na ipasa. I-share sa imo. I-share sa imo video. Bluetooth. Di ay mga kuan diri. Taas kayo na. Di ay mga cabinet diri nga mga estudyante nga nakahuman nga ilang mga panaad dayon kung makahuman na sila mubalik sila diri ipampaskil nila ilahang mga kurso kung sa ilang mga nahuman pasalamat sila na gitupad ang ilahang wish. So kung kinasing-kasing lang yun ang imong pangamuyo bisag asa ka pa man singkasing imong pangaliya ihatag gid kada sa Ginoo. Pero pinaagi sa iyang mga instrumento. Sige. Di ay bata ay ni sok-sok si imong loyo. Niriin daw. Lunit Na halog mami halog. Ayaw piita ang bilbil ni mami kay mapislat. Aray po asli. Don't do that. It's hard. Otherwise, kapag kay Butoy-butoy akong ilong. ayaw pang halog asli. Kapili kinita.
Mama Gamay pa Mary ni halok kasanan sa this way. kuan pa ni kana. Ug baka Di diri mga bay mga testimony sa mga naulian. Siya nakalakaw na. Mga nakalakaw na ni sila. Ilahan ang gipag-surrender ilahang mga crutches kay nakalakaw na. Salamat sa Ginoo. Kaya pay daghan to adito ay kanang mga gipangbakal ang tiyo. Ano mi dool na mi mga bay na. Kuan ni Quranan o magmisa. Taas ka ingin niya bisag buntag pa sa'yo. Pero sige lang, sakripisyo lang tanin. Pero wa pa'y misa, ningaw pa kayo ako. Silong eh. ay buang. Oh. Namula sa kay kabkab humana intaon magsimba. Salamat sa Ginoo. Oh, nara kani. Ilahan sa kanang panabang. Oh, nara sinday kabkab gipaningot. Ako ning gituyok-tuyok sinday kabkab kay para iyang mason mabalik-balik. Size gid ta tungod aning bahay na sa kamera. Mao na rin. Oh. Oh, inday kabkab. Salamat kaayo bay. God bless you mo Dios. Salamat na exercise ko. Kung wa ning bayanan gawi sa kamera, wa gid naglong leg ko dag yaka ra ko dito sa balay. Oh, salamat sa Ginoo. Nagyo gihimong instrumento para mabaskog ang pupok. Oh, naibog siya sa dahon ug saging kaya kuno sumanan. Kuran. Inday kabkab. Sige, baklay. Oh, hala. Luyang. Pwede niya nga ibog sa saging. Mura na nga naroon intan. Human siyang dinggi. Saging presko, saging lito. Ayan. Kanindot diba sa dahon? Ang kamera lidi dira oh. Nagkalog. Mas manang. Oh, hala. Di man guni namo ma-live good pati mang bukida diri wa may pulos. Abli inday kay nga ingko ablihin pa yung inday kay kuan ngamig. Daon sana. Bayong kay dili naman ron vitamins ng inita kay alas 10 naman. Ato ning iikot bi. Sige dayon sige lakaw dito lakaw. Yara. Oh. Oh. Sige pa tuyod. Nga unod. Talayo na kay sila. Hinahinay man ni. Kaning ari sila sa una wala man sila makaagi diri kaning balik man sila sa sanggian. Ingko ari ta diri pikas. Para masuroy niya tanan. Oh. Oh. Gani oh, tara. Salamat. Berhen sa Simala, pauli nami. Salamat kaayo. Oh, panay.
Kananghid indayon. Pasalamat. Mananghid nami enhance ka na ng panabang. Kana magidi na sugdan og. Lang. Muli nami salamat kayo sa inyong mga presensya sa amo karon amo na feel yun. Na feel yun nako ba paghawid nako dito. Mura ko kuan ba di sani mura di kulit gamay. Gipakngan ka sa ulo nga wa na jud. Matangtang na Salamat tanan. kayo nangawa na ni atong mga gipangbati in taon. I-bless po inahan sa ng panabang. Hila ko dito sa inang ko na yung panabang. Bye, hawid sa kamera. Iyang tanang lakaws kinabuhi. Una, ang among makasing-kasing, kanunay. Dagdagi ang mga nahuna, kasing-kasing sa mga mayong buhaton. Salamat kayo, bye-bye. Salamat. Mupauli nami. Amo na ning i-stop next time. Text vlog na mo. Inday kab-kab with the friends.